Ang ulo sa nagbagang balita. Weather forecast. Share line para magdala og ulan sa Central ug Southern Philippines. Local news. COCPO nag-asa nga padayon ng ilang pagsuporta sa bagong presidente sa SK Federation sa syudad. Patrol car nga nag-convoy nagkarambula human nagkapagpilaw ang usa ka driver sa Balingwan, Misamis Oriental. Sa national news, ang resulta sa bar exam mugawas karong Disyembre 5. Gisusi sa PNP ang posibleng kalambigitan sa anak sa pagpamustil sa bus sa Magtiayon. Sa international news, ang China dili makig-away sa gubat sa bisan kinsa ingon ni Xi. Showbiz. Si Francine Diaz nanimpala sa pagkanta, pag-record sa kanta para sa Inspire Music. Ang Korean actor nga si Park Hyung-sik na hinumdum sa hiling nga pagbisita sa Philippines. Sa sports, MLBB, AP Bre nagpabilin nga perpekto aron masugdan ng MPL Invitational sa Jakarta. UAAP, nakumpleto sa UST ang 12-0 nga romp, miabante sa 7th table tennis finals. International feature, 26 patay, dosena ang naospital sa sunog sa China. National feature, wala kinahanglanan ni Duterte nga personal nga mag-atubang og sumon sa grave threat nga reklamo mato ni Roque. O sa trivia, sneaker spotlight, Air Jordan 1 High 85 alternate brands, tinuod nga hype o hype lang. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, mayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Lunes, Nobyembre 17, 2023. Ako inyong alagad sa balita, Athalia Saniel. Kung magpadayon kitag paminaw diri lang sa Pinoy Rock News Channel. Sa weather forecast, share line para magdala og ulan sa Central ug Southern Philippines. Sa higayon nga gipahibawan sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, aduna na share line nga magdala og pag-ulan sa kauluhan ug habagatan nga bahin sa Pilipinas. Ang share line usa ka weather system diin ang kalit nga kausaban sa hangin makapahimulo sa pagbukas sa kalangitan ug pag-ulan sa mga dapit nga apektado. Sumala sa pag-asa, mahimo kini makadala og pag-ulan sa Central ug habagatan nga bahin sa nasud. Gipahibalo sa ahensya nga andam na ang mga disaster response teams sa mga apektadong lugar ug gipahimangnuan ang katawhan nga mag-andam sa posibleng pag-ulan ug pag-ambak sa pag-asa. Ang mga residente gihangyo nga maminos sa pagpaminaw sa mga weather updates ug advisory gikan sa mga lokal nga otoridad aron masigurang ilang kahimtang ug kahandaan sa oras sa kinahanglanon. Sa local news, COCPO nag-asa nga padayon ng ilang pagsuporta sa bagong presidente sa SK Federation sa syudad. Ang Cebu City Police Office nagpahayag og determinasyon sa pagpadayon sa ilang suporta ngadto sa bagong presidente sa Sangguniang Kabataan Federation sa syudad. Sa usa ka pahayag gipasabot sa COCPO ang ilang tumo nga moadto ang suporta sa bagong lider sa SK Federation alang sa kabag-uhan ug kaayuhan sa kabataan. Giila kini nga usa ka makatambong nga lakang alang sa pag-ugmad sa panginahanglan ug interes sa kabataan nga usa ka talagsaon nga bahin sa katilingban. Ang maong commitment nagpabilin nga naghatag og importansya sa pagtinabangay tali sa kapulisan ug SK Federation alang sa pagpalambo sa maayong relasyon sa komunidad. Kini nagpakita sa kaugalingon nga responsibilidad sa COCPO sa pag-amping sa kahapsay o kalinaw sa syudad, pinaagi sa pagtulong o suporta ngadto sa mga kabatan-unan. Sa maong pahayag, gihangyo usab sa COCPO ang suporta sa tanang sektor sa komunidad. Kini nagpakita sa kaugalingon nga responsibilidad sa COCPO sa pag-amping sa kahapsay o kalinaw sa syudad, pinaagi sa pagtulong o suporta ngadto sa mga kabatan-unan.
Sa maong pahayag, gihangyo usab sa COCPO ang suporta sa tanang sektor sa komunidad aron mahimong epektibo ang ilang pagsinabtanay sa pagtagamtam sa hustisya o kahapsay sa syudad sa Cebu. Patrol car nga nag-convoy nagkarambula human nakatagpilaw ang usa sa driver. Sa usa ka aksidente sa kalsada, nagkarambula ang usa ka patrol car nga nag-convoy human ang driver ni ini maaksidente. Matod sa mga report, ang maong aksidente nahitabo human mawalaan og kontrol ang driver sa patrol car tungod sa usa ka tagpilaw. Kini nagdala sa kahadlok og nagresulta sa nakadiyang danyo sa mga sakyanan nga naapektuhan sa insidente. Ang mga emergency response teams mihatag dayon og tabang sa pagtabang sa mga biktima sa aksidente ug sa pagkuha sa kinahanglanon nga medikal nga tabang alang sa pag-antos nga driver. Ang mga otoridad karon nag-imbestigar sa hitabo aron masuta ang bugat sa responsibilidad o pagdumala sa insidente. Gipahibalo usab ang mga motorista nga magbinantayon ug magtuman sa traffic rules aron mapreventahan ang kahimtang sama sa aksidente nga kini. Ang mga Team Benoy Rap Team kaganina nagsuroy-suroy sa dakbayan o natay nakita nga mga namaligya o mga plants, kasi-kasing plants o mga tsada po ni mga plants o amo silang gipangutana kung ang say pinakabarato o say pinakamahal o say halinon. So ato ning tanawo. Laing hapon ata diri karon sa 258 atubangan sa may adol-dol sa may fire station, then sa among paglakaw-lakaw nami isa kananay nga amo ang interviewhon. May hapon na yun sa ito pangalan? Merlin. Si Ma'am Merlin, kaning nakita man namo nga muragwapo galin imong mga pananom. Unsa may pinakabarato nato nga mga tanom diri, Ma'am? Sa karon kay gamay man ni siya kaning silom. Pwede ra 50. Silom. Okay, 50. gamay man. 50. Kani, Ma'am? Kani siya, Ma'am, 80. Red Emerald ni siya, Ma'am, aglonima ni. Red Emerald Aglonema. Then kani, Ma'am, parehara sila lahi. Lahi ko ni siya, Ma'am, kani. Kani siya pink, kani siya kanang ang Pink Valentines. Pink Valentine. So, tagpila po di siya, Ma'am? Kani, Ma'am, pwede 80. Then kaning Red Siam 100 ni siya. Ang pinakabarato is katong silom. Ang pinakamahal ni mo, Ma'am? Kaning cardboard. Ilang cardboard? 300 ni siya, Ma'am, cardboard nga pagoda. Kani mungkok. Mamulak na siya, Ma'am? Dili. Kana ni siya pang interior. Dahon mo dagko ni iyang. Pang interior lang. So dagko gid tayo ang daw murag laya po na siya sa Palmira. Lahi pod, Ma'am. Lahi ang Palmira. Bali ang kanang iyang kadakon sa tubo. Dili pod siya ingon nga pareha ka taas sa Palmira, ang Palmira mo taas man gyud. Kani siya mulabong lang, ang dahon lang ang mudagko kayo. Down sa karon, Ma'am, kay gapamaligya man jud kay nani, Ma'am, no, kanang unsa poy sa imong namatikdan, unsa man ang kusog ug hinay nga adlaw? Adlaw dili mo parehas. Pero kasagaran gyud ang hinay mga Huwebes, Bernes, inana ang kusog Lunes, Martes, Sabado. Ug kanang ting sweldo. Kana tingsildo. Ayun, so kani, Ma'am, dugay-dugay na po ka nagbaligya. Paan pa mga 7 months pa ko nakaligyan ni. Bago-bago pa na sa ato pa, wala pa yung pandemic, panaday ka ni. Humana ang pandemic. Humana ang pandemic, kay 7 months pamanday ka, no? So, mo ni siya nakabag-abag sa inyong panginabuhian, Ma'am. Nakaabag yun sa pinabuhian. Tabang-tabang yun. Napa kayo mga estudyante, Ma'am, or wala na? Na isa, elementary. Napa estudyante. Kung sa apo, anak. Anak na siya. Kinamanghuran nga anak. So naagi din, so dako gisag tabang, Ma'am. Dako gisag katabang gyud, dako gisag katabang kaysa wala gyud kayo mo gihimo ba. Wala gyud kay pangita. Ay no ni hisgot man kagya mo taga Bohol ka? Dili. Surigao. Taga kuan ko kanang ang kagikan gyud sa Misamis Occidental pero nagpuyo ko sa Buanga, Sibugay. Miss Ok, Sambuanga, Sibugay, layo-layo giday no. So salamat kay Ma'am, sa ito pangalan, Ma'am Merlin, sa imuhang panahon nga gihatag og at least napud nga idea kung tagpila ang mga baligya nimo.
Sa national news, ang resulta sa bar exam mugawas karong Disyembre 5. Sa dili madugay, musagubang ang kahibaluan sa libuan ka mga nagtungha sa bar examination sa Pilipinas. Matod sa Supreme Court, ang resulta sa maong pagsulay igawas sa Disyembre 5 nga magdala og dakong kahinam sa mga aplikante nga nag-antos og naghinayang alang sa kahigayunan nga mahimong lisensyado nga mga abogado. Ang bar examination usa ka kritikal nga bahin sa proseso sa pagpanghimo og lisensya sa mga nagtapos sa abogasya sa Pilipinas. Kini naglakip sa pagpamatuod sa ilang kahibalo ug kasanayan sa balaod, legal nga etika ug uban pang aspeto nga importante alang sa profesional nga pagpangitag hustisya. Sa pagsulod sa Disyembre 5, ang mga aplikante, ilang pamilya ug mga kauban sa propesyon nagahulat og kalison nga atong gikalauman og ang pag-ampo alang sa maayong resulta nga magdala og bagong abogado nga mahimong bahandi sa nasod. Gisusi sa PNP ang posibleng kalambigitan sa anak sa pagpamusil sa bus sa Magtiayon. Ang Philippine National Police naglunsad og masusi nga pagsusi sa posibleng kalambigitan sa anak sa usa ka Magtiayon nga nagsagang sa pamusil sa usa ka bus. Kini human ang maong insidente nga misanong og kahadlok og nagdala og kamatayon sa pipila ka mga pasahero. Sa usa ka pahayag, gipahayag sa PNP nga ilang gihimo ang maong pagsusi aron masayran ang tinuod nga kahimtang sa insidente ug aron mahibalan kung aduna bay implikasyon sa balaod ang nahitabo. Gihangyo usab ang publiko sa pagtuo og pag-ampo samtang nagkinahanglan og hustisya alang sa mga biktima. Ang maong insidente nagdala og kahayag sa kahadlok ug kritikal nga panginahanglanon sa pagsupervisar ug pagsiguro sa kaayuhan sa mga armadong personahe. Ang PNP nagkomit nga mohimo og tanang lakang aron maprotektahan ang katawhan ug mahatagan og hustisya ang mga naapektuhan sa maong kahigayunan. Sa international news, ang China dili makig-away sa gubat sa bisan kinsa, ingon ni Xi. Si Chinese President Xi Jinping nagpahayag sa usa ka kahimtang sa kahadlok sa kagubot nga dili angayang paingnon sa nasod. Sa iyang maong pahayag, gitin-aw ni Xi ang tinguha sa China nga mapanag-iya ang kalinaw ug maayong relasyon sa ubang nasod. Gipadayag ni Xi nga ang China anda mosalmot sa mga pangundangong mga pamaagi alang sa resolusyon sa mga isyu o konflikto taliwala sa nasod. Kini napakita sa paghangyo sa diplomatikong pamaagi o resolusyon sa mga hinungdan sa mga pagbinuhatang nga dili kinahanglan nga mahatag og militar nga solusyon. Ang maong pahayag nagpamatuod sa ika-ugmaon sa internasyonal nga kalambuan ug naghatag og kahigayunan alang sa pagpalambo sa positibong relasyon tali sa China ug sa ubang mga nasod sa kalibutan. Sa showbiz, si Francine Diaz nanimpalad sa pagkanta, pag-record sa kanta para sa Inspire Music. Ang kilala nga aktres ug artistang si Francine Diaz nagmugna og dakong kagamhanan human siya nahimong bahin sa proyektong musikal sa Inspire Music. Si Diaz nga naila sa iyang makusganong pagganap sa mga teleserye, mipakita sa iyang kahibalo sa musika pinaagi sa pagkanta o pag-record sa usa ka kanta alang sa Inspire Music. Usa ka inisyatibang nagpapadayag og pagtagad sa kahalagahan sa musika sa pagsuporta sa kausaban ug kaayo sa komunidad. Kipahibalo sa artista ang iyang kahigayunan pinaagi sa social nga media nga kining proyekto dili lamang naghatag og bagong higayunan alang kaniya sa larangan sa musika, apan usab nag-ukit og kahilwayan alang sa iyang ekspresyon og pagbahin-bahin sa industriya sa kalingawan. Ang Inspire Music mao ang nagtuyok og plataporma alang sa mga artista nga gusto mo suporta sa mga proyekto nga nagtumong sa pagsaad o pagsuporta sa lokal nga industriya sa musika.
ang Korean actor nga si Park Hyung-sik na hinumduman sa hiling nga pagbisita sa Philippines. Ang sikat nga Korean actor nga si Park Hyung-sik nagpaabot og maayong balita sa iyang mga taga-sunod human nga ipaabot niyang iyang paghinumdum sa usa ka espesyal nga pagbisita sa Pilipinas nga gibati niya nga usa ka hiling nga eksperyensya. Sa usa ka pahayag, giilan ni Hyung-sik ang Pilipinas nga usa ka dapit diin siya nag-ambit og mga maayong alaala ug na-experience niya ang kahayag sa kultura ug kabubuton sa mga Pilipino. Gipasalamatan usab niya ang maayo pagtambag sa iyang mga tagasunod nga nagdala sa iyang pagtagamtam ug gahago ug kalipay. Ang aktor nagpamatuod sa iyang panaghigugma sa Pilipinas ug sa iyang mga tagahigala pinaagi sa paghimo og espesyal nga mensahe nga nagpadayag sa iyang pasasalamat sa mainit nga pag-abi-abi sa nasod ug sa mga tawo nga mitabang kaniya sa iyang adlaw-adlaw nga panginabuhi. Sa sports, MLBB, AP Bren nagpabilin nga perpekto aron masuda ng MPL Invitational sa Jakarta. Ang AP Bren usa ka kilala ug gamhanang koponan sa Mobile Legends Bang Bang. Nagpadayag og ilang determinasyon sa pagpabilin nga perpekto alang sa masugdan ang Mobile Legends Professional League Invitational sa Jakarta. Sa tibuok kalibutan, giila ang AP Bren sa ilang kusog nga kahibalo sa MLBB. O kini nagtumong sa pagpanikasog alang sa gantepol nga kalambuan sa maong nga torneo. Ang ilang mga manlalaro gikahangyo sa ilang malig-on nga suporta o dedikasyon sa paghingpit sa ilang mga lantugi o pagpamatuod sa ilang kalidad sa pagdula. Ang MPL Invitational sa Jakarta usa ka dakong okasyon diin nagkakompetensya ang mga nanguna sa nga koponan gikan sa nagkalain-laing rehiyon. Ang AP Bren nga napakita og makusganong performance sa mga nagligid na kompetisyon nagahanda karon alang sa mas mataas nga level sa hamubong sa Mobile Legends. UAAP na kompleto sa UST ang 12-0 nga romp miabante sa 7th table tennis finals. Ang University of Santo Tomas nga koponan sa table tennis nakabot og kampionatong record human makompleto ang 12-0 nga romp sa ilang mga laban sa University Athletic Association of the Philippines. Sa maong kadaugan, nakaabante ang UST sa final sa 7th season sa table tennis ug nagpamatuod sa ilang dako ug hingpit nga abilidad sa pagdula sa maong disiplina. Ang ilang kusog ug pagkamabinantayon sa kompetisyon nagdala kanila sa pag-abante sa ilang panginabuhian alang sa UAAP Table Tennis Championships. Ang maong kadaugan nagtugot sa UST nga maghulat sa mas maong paglansad sa ilang mga kahadlok sa finals. Diin nagkanginahanglanan sila nga musukol og hataas nga antas sa pagbatok sa ilang makakompetensya ng koponan aron mahimong kampyon sa UAAP. Sa international news, 26 patay, dosena ang na ospital sa sunog sa China. Sa usa ka sunog sa usa ka lugar sa China, ang trahedya naghatag og kahadlok ug kasakit nga nahimong sanhi sa kamatayon sa 26 ka mga tawo samtang dosena ang nailang nadala sa ospital alang sa ilang mga samad. Ang sunog nahitabo sa usa ka kritikal nga lugar, diin ang pagkadako sa kalayo daling nagresulta sa pagkalapas sa kahimsog sa kadaghanan. Gipadayag sa mga otoridad nga girespondohan dayon sa ang kalamidad ug ang mga biktima gilayon sa nga gipaubos sa medical attention. Ang mga opisyal nagpahayag sa ilang pagduyog sa mga pamilya sa mga naapektuhan ug ilang gipangayo ang kooperasyon sa publiko sa pagpaluyo sa hinay nga pagproseso sa imbestigasyon aron mahibal-an ang tunay nga hinungdan sa sunog. Ang kahimtang karon nagdala og kabag-uhan sa komunidad ug ang publiko nagpapasalamat sa mga search and rescue teams ug emergency responders nga nagsukol sa kalisod sa mga biktima sa sunog.
Sa national feature, wala kinahanglan na si Duterte nga personal nga magatubang og sumon sa grave threat nga reklamo matod ni Roque. Gipahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga wala kinahanglan na nga personal sa pag-atubang si President Rodrigo Duterte sa anumang sumon nga may kaugnayan sa grave threat nga reklamo. Sa usa ka press briefing, gisultihan ni Roque ang media nga ang presidente anaa sa iyang opisyal nga mga tungas ug ang pag-atubang og sumon himuon lamang kung kinahanglanon sa kasamtangang opisyal sa proseso. Matod ni Roque, dunay mga opisyal nga mga mekanismo ug mga ahensya sa gobyerno nga nag-atubang ug mo-evaluate sa anumang reklamo nga mahimo nga nakahisala sa balaod. Gipasabot niya nga ang pag-atubang ni Duterte sa personal nga sumon dili pa kinahanglanan og mga pangulo nagilaot sa pagpailalom sa mga existing nga legal nga proseso. Ang maong pahayag gipagawas human nga nagkasinabot ang kontrobersyal nga reklamo nga may kalabutan sa grave threat batog sa presidente. Gisumpayanan ni Roque ang publiko nga ang gobyerno andam mosunod sa ustisya og legal nga proseso alang sa pagpalambo sa kahintang sa kalinaw o katawhan. Ug sa atong trivia, sneaker spotlight, Air Jordan 1 High 85 alternate breads, tinuod nga hype o hype lang. Ang Air Jordan 1 High 85 alternate breads nagdala og tanang elemento nga magpadayag sa usa ka pinili nga mga sapot. Kini gidisenyo sa pagtambayayon sa klasiko ug modernong estilo ug usa kini sa mga nagpadayag og interes sa komunidad sa sneakers. Ang maong sneaker naghatag og alternatibong disenyo sa klasikong bread colorway sa Air Jordan 1. Diin gipaligo ng mga elemento nga naghimo niini nga usa ka hinungdanon nga koleksyon alang sa mga sneaker enthusiasts. Ang iconic na Nike Air branding sa dila o sa sulod nagdala og usa ka retro nga vibe. Samtang ang respeto sa orihinal nga disenyo misalig sa usa ka mas moderno ug elegante nga higayon. Apan ang matang sa maong sneaker hype ba o tingali hype lang. Kini mao ang pangutana nga nag-ilaot sa isip sa daghang tawo sa sneaker community. Sa gitas-on nga presyo ug ang labing kaagi sa disenyo, daghan ang naghunahuna kung ang maong sneaker nagdala ba og tinuod nga hype o kini lamang usa ka moda nga moagi. Sa hingpit nga pagtuki og eksaminasyon sa materyales o disenyo, magbanaw kini sa ilang tinuod nga worth. Alang sa mga collector o sneaker enthusiasts, ang Air Jordan 1 High 85 alternate breads mahimo nga usa ka kahinayangan nga panid sa ilang koleksyon. Apan sa katapusan, ang tinuod nga kahayag mahibal-an lang kini sa mga nagtuo sa gahom sa maong sneaker. Ug sa Sabado mga karab, adunay tay Laugh Factory, so magbilantayon taani no mag-abang-abang taani kay dagan tagpakatawa og pangpadula ato ni atangan karong Sabado kaysa Sabado ni Air. Og sa atong Christmas countdown, aduna na lang tay 38 days before mag-Christmas. Ug mao kadto ang ato nakuha nga impormasyon gikan diri og sa gawas sa nasud. Padayon og pagpaminaw og paglantaw. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel. Og daghang salamat sa pagpaminaw og tan-aw sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Og ako nagahangyo usap pa na please subscribe and turn on notification and for more updates and info. Subli, daghang salamat og dalaygo ng Dios.